imong pamalandungan ang atuang kalibutan karon. Daghang klaseng mga relihiyon mitungha. Gani may mga nangangkon pa nga sila ang tinuod na relihiyon. May niangkon nga sila ang makaluwas, na kung magpasakop ka sa ilang iglesia, maluwas ka. Ang uban moingon nga sila ang tinuod kay sila ang nauna. Wala pa ang born again, wala pang mga evangelical, una na sila. Og lain-lain na mga grupo. Pero pareha lang tanan. Ginoo ang gialagaran except Muslim nga nagtuo sa kang Allah. No? But the rest, magtituo sila Dios gawa sa tong mga klaro kayong mga kulto. Pero almost mga relihiyon sa tibuok kalibutan kaila sila og ingon nila si Kristo ang ilahang Dios. But sad to say, daghan na mga tao lagi tuod nagtuo niini. Pero kung imong lantaw ng ilang mga kinabuhi, wa gid mamao. And si Jesus nag-ingon, "You hypocrites, mga tig pa kaaron ingnon."